Nagmalampuso ng gipahigayon nga search and rescue operations sa Philippine Coast Guard Eastern Sarangani, Coast Guard Substation Glan, uban sa bugos nga suporta sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o local government units sa Glan sa nadaot nga motorized bangka nga MBCA Green dol sa kadagatang bahin sa barangay Gumasa, Glan, Sarangani Province ni nakalabayng adlaw. Sumala pa samtang gipahigayon og Marine Biology Fieldwork isip kabahin sa ilang Bachelor of Science in Marine Biology thesis research sa Sarangani Bay ang nasampit ng mga estudyante kalit kinaguba ang ilang gisakyang bangka. Gikabot nga humanadawa sa Coast Guard Eastern Sarangani ang taho sa nadaot nga bangka. Dali sila nakig-alayon sa Coast Guard Substation Glan o sa MDRRMO. Dayon naglusad og search and rescue operation. Ang mga naluwas nga individual kidala dayon ngadto sa Osaka Beach alang sa medical attention samtang ang bangka giguyod. Subay sa investigasyon, adunay malfunction sa makina hinungdan na daot. Nisamot ang guba tungod sa kakusog sa balod. Ang mga naluwas ka pasahero gitugyan dayon ngadto sa ilang mga paryente og luwas nga gibalik sa dakbayan. Mga katropa, gikapoy na ba sa mga skincare nga walay epekto sa imong panglawas? Diri na ta sa kape nga dunay glutathione o collagen. Mag Santon Gold Coffee Mix na adlaw-adlaw. Alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Philip Olagario. XFM News.